bukan! Tanaw, pagpalit niyo! Doon sa Uy! tanaw! Ay, pagdali! Ha? Ay, pagdali! Kinsay kauban na to? Uy, di ta mo kumpiyansa kay mga dautan na ba ng tao? Wala gina problema kay to yung mga tanod ako gikontak na atos na inip tano. Amay noon! Ato silang pakalitan ha, para masikop ko na yun. Tano tano. O, tama. Makitanya ta diri ba mo nang ato. Mukaban ko nga tos lungsod eh. Oh, haro madali ta. Nga, mananghid sa akong nanay. Pastilan. O pa di ka kabanangid na nay. Wala pa. Sige na. Ha? Kanang isa Basta dito ko ka. tira. Sige, magpaabot lang ko diri. Ay mo kumpiyansa ha? Ay mo kumpiyansa. Eh, palawan niyo. Ay mo kumpiyansa kaya. Tanawas lang! Sige na! Babe, palawan niyo. Wala pa ba? Wala ba dia? Wala diri. Palawan niyo. Tanong. Wa may tao. Saka, saka! Saka! Saka yan. Saka, saka! Bili na putahan! Wala pa. Oh, Ilay. Tanong. Oh, Saka. tanaw niyo. Siguruhan niyo dia. Tanaw na magid. Saan? Ikaw? Wala. May tao da. Nakabantay man siguro mga hanggaw. Na, basig na nago to to'y. Nakabantay siguro. Ito pa itaw to'y. Ito. Wala. Kamu dua tumit po. Pilihan niyo sa kuan ha, kay basig na grupo to dito. Ito sila hilin. Ato doon. Magkakatan. Tara. Basig na dito. Ha? Bunday! Hay man sa hilin ni si Andoy. Oh, nga naman? Nangita mi nila. Kay doon na sila tulubagon kung hain si Bunik si Simon. Mau yun ang. Ang sa ko na silutihan ni mo? May tulubagon sila? Oo, kay gipangita mi sa mga tanod. Kay gisugo man sa itong account, ninyo resibyo. Tarungan na silutihan ni mo bugat ha? O sa may labot na ako kung mga wala sila? Ha? Doon na nga mo supak man ka. Si Bunig si Simonang mo yung magipangita. Kadakpunon to sila. Kaya pagbuot mo na sa itong agaon. Hoy. Kamunduhan no, hinas kay mo. Manari mo mangita. Wako kay ba, wa mi kay ba kun hain na ng lupal ang duha. Ay may pangita ay dire. Yan ang. Silin. Tara sa baw. Nanungutan na magkagitrabaho silil. O sa may labot nimo. Sayo pa man kayo, basig na paghapit lain. Wako magsigig sunod-sunod anang hilin. Kapuya ba ninyo, oy, talan na malang liyok na mo, inyong bantayan, inyong pangutanon. Dili man sa inyong anak nang. Si Floro Jandoy, hain man di ay. Ay, ang butoy, dinhira to sila. Nang munday. Ngayon nga silingan ta ba? Tukang na gusto nood good. Nagdahas lang kanding Jandoy sa. O sa mang kandinga. At kung kanding nga gipangitas mga tao. Ay, ang bot nimo, oy, ang bot ninyo. Ay, bawa na. Wala ba kayo? Ito tanong yung si Biu. Tara. Sir! Oh, Ayan na, layas na ito na sir. Kaya wala sila dito sa ila. baba! Oh, Si Bunik si Simon. wasab na ito. Asa mga iksuon ni Hilin sir. Wasab na ito. Silin! Wasab! Binong ang ulit. Ngano oy! Tay! Uy, ngano oy! Tay! Tunga na sila. Oh, sa minita mo? Si Helen ug si Bunny, nilayas na. May noon! Munay, gusto na kong may tabo. Nya, tay, ang problema, tay, nakabaw si Sir Marlon. Ha? Nasuko! Utoy niyang giapa si Bunny ug si Helen.
Malagmitay po si Lunto niyang duha, tay. Nagdabay siya pistola. Uy! Unsa ko di ay? Unya! Napabuto siya sa iyang pistola, tay. Dayong apas, tay. Pastilan! Ginuhin taon, uy! Di lang ta sila maikos bala. Unya, ahin mo sila mga gisilin. Sa kalubuyan, tay. Unya si Sir Marlon, Sa kalubuyan sa Dagiri-agi. sa ato pa di ay! Nakatuto ni Sir Marlon! Oo! Gusto kong ganito na padagan sa iyong kabayo, tay. Nakatutuon! Atong bugan! Basi pa di mabugan na to, aron ilibag ko sila sa puni, okay? Ay, mas si Marlon. Taapsan ba niya mga bahay-uwaw? Giagpas pa nyor, pero nagkahalamig dugang mga tao. Ano naman? Gato uminyor nga dunay mga tao si Bunik Simon. Nya tuan nga gida ang kanding. Ha? Kanding ilang ida? Malagmit nyor. Ato dito, Kapitan. Inat, pagdata ng mga tanod. Diyan, siguro ha, madaan nila ang kanding, ha? Di, ito ha. Maus tayo kong tinguha nyor. Pato ha. Inat, pagdata ng mga tanod. Siguro yun ka. Natuan nila ang kanding. Siguro yun nila. Kakita yun ka. Wa ko makita nyor, pero siguro yun kung atuan nila. Huwag yun sa mong siguro. Na ang kanding nila. Gipangita bitaw na mo ang kanya nyor, pero wa gyud mo makita. Pero siguro yun nga atuan nila, ila lang gitaguan. Uy, ato ang balik to si Marlon dito. Papaw niya. Kaya wala klaro na yung mga istorya. Ha? Ato na, magdali. Iyar sa kanyon. Pabalik ka, ha? Tak, kamoy klarong tawhan ng istorya. Kakita niya, wak kita. Klabad man akong hid kami. Mano naman na sila. Sir, Ayos na to. kita na ko si Bunik Simon, sir. Nagkuyong pa ingon dito, sir. Sila na? Oo, sila ra. Murag natuo ko, sir. Wato tungas lungsod. Pero buag ito sa tapungan, sir. Dayon mutungas na sa kanumbuyan. O sila magdaganding. Kung ko ba ng kanto, sir. Sila ra mitunda ko nakitaan. Ay, kita na. Asa man mo? Ni apas nila. Naglagot mo ito si Sir Marlon. Mo, tabangan na mo sila. Asa mo sila paingon? Dito ay. Dito dito. Ano, balaka na ba to si Matoy ni mo? Kadi ko nagkapatungason sa bukid. Ano man? Ah, caring kaya nga husband daw. Love di kasi yung husband. Nadamit, lulo na rin ba ka? O si Lolo? Nagsabak naman eh. Ha? Ikaw nagsabak na? Mga maluibon! Buhay mga puangod! Di ba gibauran na tabo nga ikaw di sa kapang paburot ni Matoy? Ang si Matoy man sa tay. Ni kamang-kamang man sa dayon ako. Nagtuong ko gukok. Buhay mga batasan! Buhay mga hinungdan! Ano naman tayo Nadamit nga magtiayon mo na sila. There's nothing wrong with them. Mo, Jud. Nyalak, nindot ang kamang-kamang laki. Mga way puangod! Di ba giingan ka? Nga dili sa kapadug ni Matoy! Wadyo ka kapugong sa imong kaugalingon! Di ko gusto nga mga nakalaklak! Oh, nyara ha. Muna lang ko ninyo ha. Hala mo ha. Diri! Salbahes ng kang pagkanak! Gahi ka go! Wadyo kay taon sa imong amakang! Wadyo kay taon! Diri! Ang gusto day kay unganan kamangon ni Matoy. Dili! Okay, likod mo. Diyaran doan yun. Ha? Lingko na. Okay, likod mo doon. Sa bagtang, body-body mo. Anak mo ginhakas sa mga gwapo. Isuno. Okay, dili. Oh. Asa? Oh, tarong na. Inay. Isugod mo. Tarong na kasi. Ako bando ha? Huwag mo kay ba kanina yung binuhatan? Pwede mo ipapriso anak sa tibok ninyong kinabuhi? Kung ako rin magbuot? Ayun sa taon niya, Roy. Huwag para ba taong kumaminyo? Huwag ko ilabot. Kung maminyo kagwa, ipuhunayin yung mga sa para matagaan mo sa eksaktong silot. Karon, tugani ko ninyo. Kung sabo mo ni nilabo na yung ni Simon, tugan! Dili ni Roy. Wow. Ako gang wala kay kuno mir anay. Roy, ako may mo pirmi duot ikaw may linawgan ha. Ilo mo! Kinsa mo yun ninyo ha? Aray! Ako may mo gamara Oy. sa mga bone. Okay ba mo? Itong mo na itong kanding na ilang kita? Trabaho ko niyo. Roy, buot mo ka sa kibaw ko.
Kibaw, di ka. Trabaho, nyor. Kita to yung pangalan mo. Ropo, nyor. Binoylos. Grupo na yung pangalan. Hintay nyo, may mahal nyo ha. Bahala na eh. Beto ganing ko sinod. Ginato nilang kanding. Katong ikantado. Uwa. Oo, nyor. Bidaan nyo. Mauri ay. Kibaw na ka. Kung sa'yo abilidad na tong kanding ha. Oo, nyor. Trabaho ko, nyor. Libang tong kwarta. Abot, anday ka pagkatao. Mayan tao di ka. Angay ka taga-premyo. Di ka pareha ng usap, bakakon. Iyay! Kung saan yung problema doha? Oh, nyor, Miko, nyor. Miko kaliso di siko na ako nag-arrange. Ano? Kung saan may nga Anthony mo? Budlat. Budlat niya. Ano, Nicole Maga? Ang baka akong gani. Kunin tong kaos tinod. Bago na. Ako may angay mahatagan ng premyo niya. Iwa yung makak. Adi tuwa na niyo. Kasi mali namakak ninyo. Siya? Namakak? Dry. Uy, nakalagyaw-yaw. Sabi kitgaan ng premyo. Subula. Kung saan mong giday tinod? Namakak ka? Kanya. Anay ka na siya. Katong kanding, dito malibag kwarta, uway seremonyas buhaton. Tinod ka? Huwag ka mamakak? Kaning na nga niya, mamakak. Doon ang istorya eh. Makamao dahil ka sa mga seremonyas na buhaton para makalibag kwarta ang kanding. Onyor. Ikaw, makamao po ka sa iyang isulti. Munday! Kinsa sa imong mga anak nga nahibilin din eh. Magkitaon din mit eh. Ako rang usa diri. Si Buni ko ni og si Helen, nagkuyo ko no pa imong nga tos lungsod. Bitaw nang. Maulag din mit eh. Madlok man sa kumubiya din eh. May laing tao. Kung sa to si Dincio, oy? Nga maayo namang kunuto niya. Bakit mo uli? Maudjod. Wa man kay magunaw na sa mga anak. Ta, last under si floor na lang to na si panglakaw. O di ay? Maudjod. Ako? Nangitas ko matoy. Kaya naglugot-lugot ko ato. Lagot kay kustanan. Kaya doon to sana ako. Ngano lagi? Tay! Kini? Nadisgrasya gud ni. Tingano man. Di pa mablusan ni Matoy. Ay. Ang amag nila madisgrasya rin ang tawagan nga magtiayon man na silang duwa. Naglagot yung ko. Huwag yun mutungan sa kumbaod. Sus! Nagtuman noon silang gusto. Ay, Dimit, magtiayon mong good na. Besa ba magtiayon? Di ko musugot, kaya di ko gusto ng mga anak. Ay, Gino, Dimit, ang magtiayon mangita gina nga doon na sila anak. Bisan pa! Di ko musugot eh, tananaklak. Oy, inom mo sa tubig, be. Ay, ato na lang sunahan. Pwede doon Oy, tubig. tempa, Dimit. O makita ni mo si Ando yung si Flor, ipaliyog kong papauli, ha? Oo! O, sige, salamat. Oo, sige. Tama mo? Gusto mo na muluwas sa inyong kaso? Tako ba kayo inyong mga kaso? Terorista na ba mo? Tukan mo tinod, ha? Aray, turista eh. Ako masayista ra ko nyor. Mahilot ko mga biri-biri, sakit sa lawas, pamaol, ubo, rayoma, kubak. Ray, terorista kayo na. Pamati mo! Kamunduhan nagatubang mo dako kayong kaso. O mabilinggo mo sa inyong timbok kinabuhi. Ako rin pwede mo tabang ninyo. Basta mutuman lang mo sa ako isugo ninyo. Unsa man na nyor? Apasa ninyo ang katong gada sa kanding. Sila Bunig, sila Simon. Dahil mo muna. Kaya may makahimon ninyo. Ako nyor. Datong yun ninyo ang kanding din ha? Ako nyor. Kaya mo ko anak, nakibawa ko asang kanding. Labaw na ko nyor. Sweet to pagkukuha ninyo nyor. Tuwa ito lang kanding. Sige, kung makahimo gani mo anak, buhian na mo. Ana, Victor, Badmare. Isa na ako. Siya lang. Okay rin ako.
Isbol mo guni akong kamo. Large ang gipalit. Nga, pamina mo ha. Kung kinsa gani mo yung makadado pagbalik sa kanding, malunga sa kaso, na premiuhan ta pa. Okay ka na nyo. Okay, ganyan. Yan na to. Yan na. Oy. Imane ha. Ang dili gani mo balik. Diri, ipapatay na ko, ipapiring squad na ko. Lakbon. Kana nyo. Ha? Pagalan na mong tulok adlaw ha. Asa ka ng tulog adlaw nyo. Balik, may dayon. Giro kay hangul nyo ra. What ya? So sige, ato na mo. Tulok adlaw, di man ha. Tulukan. Mga akong sa tulukan mo. Sige na, ato na ito. Kay tulok karon ni sampalong na ko. Hangul mo gud ninyo. Wala ka akong niya. Ay, pre! Libre na no, libre. Asa mo ka? Ano, alam ko, kay mo ito. Puputa. Wala kang Ilan yun yung kabataa, oy? Asa mo yung kanya sa bahay mo? Di man manangin ang asa pa dong. Tagaan kita problema. Uy! Asa ka, Munday? Oh! Ang mga bata babugad, wala ka di paral, asa sila? Pastila ni mga bataan na. Hantod karon wala ko sila ikita. Kay nagtuuman ko nga ang kanding gidala nila. Oh! Nga naman di ay? Nahilabi man yung paninguha ng kanding. Pastila ni Munday. Wa yung kay kalibutan. Kaon sa man? Kadtong kanding nga, mautoy ipapangita ni Sir Marlon og Ninyor Sibyo. Ha? Mao ba? Maumulang na nahikasap-an na yung kwato tungod na itong kandinga. Unyag nakita ni mo sila si Andoy og si Flor. Nya, tuwa dito nila ang kanding. Hain lagi sila. Niapas lagi ni bunig ni Helen. Tuwa na sila nga to. Ay tuwa lagi. Nga mo ato sab ka. Ang lagi ko madto, wapas gani ko. Siguro dyo kumunday. Nga tuwa nilang kanding. Tuwa lagi nilang kanding. Gahi, abay ni mo pasabto. Ato na Munday. Ato sa pasun. Ang lagi apas, pagula dito ka. Tala. Ay ko gunite. Nato apas. Asam dagi. Uy, abot ni mo hain.